Santa Maria, hinaan sa Ginoong Hari, Adonai usa ka bulag o bulag ning kalibutan. Adonai usa ka tigulang, ibuhat nga mananabang, ikutan kang Marian tiyanos tuna nga siyang kabulan. 25 sa Desembre, og maoy pagkatao sa bata, ang bata ginala sa simbahan kay buot sa pabunyagan. Nangutan na rayon ang pare, og kinsay ngalan ini, ang ngalan ini bata si Jesus ang pinilingon siya. Paghungit dayon sa asin, minghayag ang kasing-kasing, sa pagwakas sayang mga mata sa libro nga buhat mo basa. Sa langit ako kalipan, maayong Pasko tagbalay, ang tanan nga mga taong tagbalay, maayong Pasko. Pasko. Wala.